No. Dagko naman din ako limsito rin. Ako nang hawanan rin. Ako ano siya nga. Iko na ni. Maghimo-himo og Diyos. Ako na. Wam ni ko ani. Daghanang ano ni? Dagko na gitinuod eh. Adtuon ko to ako mga gitanom na luminsito. Kay aron mamunga na po to. Magmarkot na po ko aron magdaghan akong luminsito. Ako to nga toon. Subayin ko tong namunga na po to kay aron mo to mamarkot na po ko. Hala! Kisam na to hana. Nagnising-nising pa ang luminsito. Ari ko na ko be, okyon ko ni. Tantay ka na to hana karon. Tular ba? Kuan? Hoy! Ano akong itanong dre, mo man kikuha. Ako ikatanong man eh. Nyala, imo gipupo. Imo ni, sir? Ako ikatanong man eh. Among ko'y tinanom na ko dire sa una. Di pa ni maubog. Inati tinamon ni sa una, patay na. Nakuan na ako nalahos. Ako nang gitanong magbalik ako. Mo ba? Atiman. Abi mo gug saylo ako sira buang. Silo sige, paniti ko. Si panitan. Luminsito. Ang imong o? Paniti ko. Luminsito. Nindot kayo ikuan luminsito. Panitan di ka. Paniti ko. Panitan di ka. Oh. Di paspasig panit. Oh, ay dali. Ado kaya panit, paspasig panit. Lagi sir. Pagkadalian guni mo. Sige pa panghilabot na akong tanom diri. Gaya ana. Kibaw nga. Imo din nagtanom ko diri. Ako aning kuan diri. Sure ka tag-iya jud kaning ko. Ako ning umadere, ako ning lumusito, ako katanon ni. Oh, sir. Manang panit. Usab kag muha diri. Sa ilo ala ko sir. San sa kay nga. Pakuha dia. Kuha ako sira. Kuha. Kuya. Pusulan mang kuha na ka jud. Kita duha magkaon-kaon. Paniti. Asumiyo. Suno ba sir? Asumiyo. Isa ngalan nimo? Pidring. Nadalusay ko. Pidring ako ngan sir. Pidring. Hoy, kinsa man ka? Kinsa man ka? Kinsa man mo? Iba ba mo nga ako gabantay aning limusito diri na kunsa man duha diri? Na siya na. Siya ko ni tagiya ning Lumusito. Dugay na akong gabantay aning limusito. Diri yung singalan nimo? Dalusoy. Ikaw singalan nimo? Pidring. Pidring apelyido. Balikog. Balikog. What's up? Iba ba mo nga ang pagpanguhog limusito nga dili niyo hadaw kay nang sala? Pwede mo na ako ipadako. Ito umawa ng tuwana. Ingon siya nga si tagiya? Siya ko ni tagiya. Dili ako tagiya. Singalan mo? Pidring balikog. Pidring balikog. Igun sa nimo si Kurdapyo balikog. Ako nang uyuan. Iyo man ang uyuan? Na. Ako nang uyuan. Ano gasugo na ako nga pagpabantay diri sa mga limonsito. Iyo man din ang uyuan. Sus pasensya kay sir kay. Ano man? Ano tagiya? Ako na uyuan. Iyo man ang uyuan? Kung tagiya ng limonsito diri akong gisugong nga pabantayan imong limonsito. Dagere na pa dito nga punuan na pa dito sunod. 25. Ay kiki pabantayan ning. Oh, kinsa man ni? Ni anan. Siya ko ni tagiya diri kay. Diri mo ko nagkuan, ako ikuan. Gabantayan na sir. Ako gabantayan sir. Ang tagiyan mo si Kurdapyo balikog. Mo na imong uyuan eh. Ako nang ano sir. Ako na uyuan eh. Kanila siya mahinungdan eh sir. Siya eh. Ako ni. Para tiri bay. Unsa man lagi? Yay. Wa mo kibaw? Ako'y nabantay ng limonsito diri nga namunga og daghan nga kuan. Ako'y nagbantayan ni nga namunga og daghan nga limonsito nga namunga og daghang santol. Nga. Last ko ni. Singalan nimo? Lalusoy. Ikaw, Pedro Balikog.
Pidring. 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 Ayos sa istorya. Ipuntahan ako sa ngalan. Piting balik ko. Ipuntahan ako sa ngalan. Ayos.